Islaw, nakadumdum ka ba? Aning lugara? Oh, nakadumdum ko ani, tasing. Okay ni ang lugar nga nabuo ang atong gugma. Diyang lubiha. Nagkat-kat-kat ka ta. Tinood ka na. Og dinhing dapita gyud. Nabuo ang atong grabing gugma. Tinuod ka na, Islaw. Akong marumduman ang atong pagkabatan-on ining dapita. O kining baybayon, saksi sa atong gugma. Nga dinhi kita, nagdagandagan. Pagkanindot gayon, nga balik ko na ang atong pagkabatan-on. Tinood ka na, tasing. Og daghang kayong salamat, tasing.